mayong buntag sa tanan. So mo niya mo ang second day dire sa Camotes. So help me. Kinabuhi dire sa probinsya. So magsag-ob meron og tubig. Kamo na ana daw magsag-ob og tubig. So back to basic usa ta. Walang way pag-ibig tubig. So among adtoon dito gina ako noy pasong. Artas pasong maligo. Adi di maligo maghakot og tubig. Kaya amo rang tingubon ang ligo unyang hapon or gabi para kausara. So asa kanina. So mao ni siya ang ilahang tubig dire. Kani. Ini siya ano? Hindi aga sa tubig. Tubod din no. Ay nga tos Alex tubod ni. Ini siya. Pero dili ni siya mainom. So angay ra ni siya og panghuan, pangligo, panghugas, buo CR, laba. Dili ni paghakot og tubig mo na siya basic nga trabaho dire. So kung taga probinsya ka, makarelate jud kag dali ani. Pero kung naanad na ka sa city life, dili ka ka-relate ani kay medyo kampi siya kapoy, hindi man ka naghakot tubig. Nana, uy, sapan ka, nag-una na. Wala pa ang nagili mo na. 5%, 5 seconds na. Nag-vlog ang vlogger. Ano ba ito? Touchscreen, di mo mo touchscreen. Touchscreen, sir? Ayaw na zoom. Zoom in, di ka zoom in. Ano? Zoom in ba? Oh, zoom in. Zoom out. Zoom in. Zoom out. Okay, zoom in. Okay. Excuse ang tingin. Ang biyahero na. Our first stop is Boho Rock. So naani siya entrance fee. Entrance fee is only for 20 pesos. So mo niya mong second time. Pero ang uban mo ni lang first time nga mo anhi. Atang tanaan ko na bagi buho dire. Munaog mi dito sa ubos. Among tanahon kung unsay naa dito. Kung nato ko pila ka buho ang naa dito. Dinaan sila mga cottages na ambakanan dito. Madilan tam ambak. Kay balo tam ambak pero dito ka balom langoy. So mo na problema na to ron. Kaning hagdanan nga among kinaugan medyo taas-taas siya. Habog, pila ni siya kaang-ang. Kung naa kay arthritis, di jud ka pwede dire. Kaya dili na dyan kasakag balik. Manakit yun imong tuhod. Labi na katong mga guwang-guwang na. Nanay mga pangidaron. Ayan na lang yun mo og patuga nga mo anhi pa ning hagdanan pa dong dulhog sa Boho Rock. Samot na inigtungas ninyo. Kani sila kabalo ni sila manglayat. Ako kabalo ko malayat, pero di lang ako kabalo langoy. Way problema sa paglayat. Ang problema ang paglangoy. So mo ni siya ang amo ang experience diri sa Boho Rock. So we will be going to the next destination, which is for our second destination is the Timobo Cave. So instead of Lake Danau, wala mi mag Lake Danau. Ni diretso mi diri sa Timobo Cave para ini padung na mo uli mula ko sa pamitos Lake Danau, so di mi magsigi og balik-balik. So aron tanawon kung unsay naa diri sa Timobo Cave. So actually it's
ang ilawom dire sa Timubo. Medyo lawom ang ilang tubig. Medyo lawom ilang tubig, so if dili ka mag-careful, posible gud nga malunod jud ka. So kinahanglan kabaw ka mo langoy, pero bugnaw kaayo ang tubig dire. No, murag di na kaganahan mo hawas kung makatusmaw na ka dito. Then kinahanglan ka careful kay inig-agi ni mo gikan sa babaw pa dong dire. Posible nga mapakong ka sa mga bato. Nya diri sa cave na asla diri grotto sa Our Lady of Guadalupe. Then napoy area diri nga pwede pa ka mulahos dito, pero kinahanglan na ka nga mulangoy. Then doon na lang kay siya sa ceiling ilala ning gibutangan diri og suga para medyo hayag siya, kay kung wa ni suga diri ngit-ngit gid ni siya. So mo gina extra careful lang gid diri. Then di lang gid magkiat, then careful sa imong gitumban kay dangog ang mga kabatuhan. Hindi kay siya advisable sa mga bata dire. Kung dili ka ganahan yung magbasa-basa, dili ni para imo diri lugar kay kinahanglan man jud ka mabasa. Kinahanglan man jud ka motusmo sa tubig para ma-enjoy nimo ang kanang kabugnaw sa tubig. Pag ma-enjoy sad nimo ang view sa ilahang cave dire. So padung na ko dito balik sa taas. So mo ni siya ang palibot dire. So kadang tumas ni mga nagtukto nga tubig gikan sa mga gikan sa ceiling. So naa sila yung wire gipadagan gikan sa babaw padung sa ubos para lang makasupply og kuryente para silang suga para hayag siya. So according sa ilang tigbantay silang lifeguard dire is it's only until 6 PM. So beyond 6 dili na nila pasudlan. Actually taas pa jud kuno kaayo to, pero di naman kuno safe mo dito ra nga area katong mga nailang ligo ang ilahang gipasudlan. So kung moari ka dili ka magmahay, it's really a very amazing nature diri sa Timubo Cave sa Camotes. So one of the tourist spots here in Camotes Island. So atong mga nagplano, please do not miss to visit Timubo Cave. So ang among third destination is adto sa Tulang Biot. So kanang atbang ngayon nakita sa isla. Mo na siya diha.